Maayong buntag sa tanan, ining taknaas kabuntagon na anaanas sad kita aron sa ato ang pagsugod sa atong programa Social Media Ministry. Ang ato ang mensahe nagisgot kini about the comfort, no? Giuluhan dia, go to your comfort zone, the word of God. So ang question, how to comfort a customized personality. So this morning, as we going to tackle this message, our text is a most relevant verses, no, in this topic. So maayong buntag sa tanan, maayong pagmatas kabuntagon alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. So nini nga takna niati kita karon aron sa sugda nato ang maong mensahe. Okay. Maayong buntag dai sa tanan, no? So karong takna nasad kita aron sa pagsugod sa ato ang programa, the prayer and meditation. So according to the book of 1 Samuel chapter 16 verse 7, but the Lord said to Samuel, do not look at the appearance, or at the height of his stature, because I have rejected him. For God sees not as man sees. For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. So ang mensahe, atong isgutan diri, ato ang dinhi sa pulong sa Ginoo dinhi sa 1 Samuel 16:7. Kanang naghiskot ni about sa pagpili. Sa mga higayon nga si Samuel, siya ang propeta, no? Siya ang gatagaan sa Ginoo katungod nga mupili og mga hari. Sa atong higayon human pagpili niya kang Saul nga mao ang unang hari sa Israel. Ang pamaagi sa pagpili, tawhanon nga pagpili. Tungod kay gitan-aw kang Saul, si Saul dako nga tao, taas, gwapuhon, no? Gwapo nga tao, taas. So kumbaga, nakita dito sa appearance ni Saul nga pwede siya mahimong hari tungod sa iyang stature. Pagabot sa panahon sa pagpili na sa ikaduhang hari nga mao si David, mao ni ang paagi nga daghan sa tanang maigsuon ni David nga mga gwapo, mga dagko, pero kay lesson learned lagi sa pagpili ni David ni Samuel kang David, gipili niya tong usa ka tawo nga gani wala pay kabuot, wala pay buot, no, sa pagpili. 16 years old, no, wala pay buot.
Pero tungod kay nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni David, so sa pagkakita sa Ginoo sa iyang kasing-kasing, mauna nga nahimo siya nga nahimo siya nga kanang pinili tungod kay nakita sa Ginoo ang kasing-kasing. So nining taknaa karon igsoon ang 1 Samuel 16:7 ingon diri, the spirit of man is lamp of the Lord, no? Searching all the innermost parts of his being. Wala mo tanaw ang Ginoo sa ato ang gawas, apan ang Ginoo nagatan-aw diha sa atong sulod. So unsa man ang naa sa atong sulod, ang Dios maoy nakakita ni ana. Ingon diri sa Proverbs chapter 20:27, the spirit of man is the lamp of the Lord, searching all the innermost parts of his being. No mo na siya. Ang espiritu sa tao mao ang the lamp of the Lord. Kung atong tan-awon sa Bisaya, sa Cebuano version, atong tan-awon diri sa Proverbs 20:27, no? Ingon diri, ang Ginoo naghatag kanato guna-huna ug tanlag, no, kanang giingon tanlag. Dili kita makatago gikan sa atong kaugalingon. Kumbaga walay tao nga makatago sa iyang kaugalingon, sa pagsalipod niya sa iyang kaugalingon aron lang gid matakpan ang iyahang pagkasiya. Dili ta makatago sa atubangan sa Ginoo tungod kay ang Ginoo gamhanan. Siya ang naghimo nato. Dili nato maluko or dili nato malimbungan ang Ginoo tungod kay siya. Naingon siya ang espiritu sa tao mao ang iyang kanang is the lamp of the Lord. Tanlag, no? Mo nang gitawag og tanlag. Diha sa imong tanlag kanang mususi siya diha sa imong innermost parts of his being. Tan-awon sa Ginoo ang imong kasing-kasing, kung unsa ang imong mga motibo. Tan-awon sa Ginoo kung unsa ang imong huna-huna, kung unsa ang imong gipangandoy. Una nga, sa mga katauhan karon, no? Naata sa gitawag og kining comfort zone. I-comfort ta sa Ginoo sa tanan nato mga problema. Dili nato itago ang atong mga problema. Dili nato taguan, dili nato ilimbungan ang atong kaugalingon na kita adunay mga problema. Iisip nga magpadayon kita sa unahan, magampo sa ta. Halang doon ni Dios, salamat kining taknaas kabuntagon, salamat sa mga pulong. Pasaylo ako Ginoo sa mga kapakyasan nga nahimo sa mga tubangan. Nining taknaa Ginoo, giduol ka nako, pasidunggan ka nako sa tanang butang. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Takos kang simbaon, himayaon ang imong ngalan Ginoo. Hallelujah, dalaygon ka sa walay katapusan. O ikaw mag-anwen sa imong pulong karon Ginoo. In Jesus name. Amen. The spirit of man is the lamp of the Lord, searching all innermost parts of the depth of the innermost part of his being. Wala tay matago sa Ginoo tungod kay ang Ginoo maoy tag-iya nato. Siya ang nagbuhat nato. So unsa man ang naa sa atoa makita na niya. Ingon diri sa 1 Peter chapter 3 verse 4, no. Unang Pedro 3:4. Ingon diri sa unang Pedro 3:4, apan tinguha hinuon ang katakom nga naggikan
sa sulod ninyo. Katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya, nga bililhon kaayo sa atubangan sa Dios. No? Kanang giingon tingwao nato ang katahom nga nagagikan sa sulod ninyo. Duna day katahom nga naa sa sulod nato, no? Kinahanglan atong ipagawas kay ang creation gihimo ta sa Ginoo nga kanang naa ang beauty, no? Naa ang kanindot sa atong kinabuhi. Busa ang saad, busa ang kuan dinhi kanang instruction sa Ginoo nga tinguhaon tinguhaon nato ang katahom nga nagikan sa sulod ninyo, katahom nga walay paglubad. Mao ning katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya, nga bililhon kaayo sa tubangan sa Dios. Ang atong kinaiya igsoon, ang atong kinabuhi bililhon kaayo sa tubangan sa Ginoo. Ang katahom nga nasa sulod niini kay kita isip nga creation of God, mga linalang kita sa Ginoo, na ay katahom dito sa sulod nato. O kini nagikan sa atong mga kasing-kasing. Kung sa may atong mahimo, kung sa atong kaugalingon, mingon tag wala tay bili-bilhon kay suon. Ayaw pag-ingon nga wa kay bili. Kung unsay mga pulo nga ihatag sa imuha nga imong nadunggan, dili bot pasabot nga wala ka gimahal. Naghatag lang na siya og pagpaila, identity nga mahal ka sa Ginoo. Ang iyang identity nga nahimong mahal kita niya atong pagpakamatay niya dito sa cross. Wala man toy exempted adto, tanan gipakamatyan. Tanan tao walay gipili. Muna nga ang pulong karon wala po'y gipili tungod kay si Kristo nagpakamatay, wala niya gipili ang tao nga iyang pagapakamatyan. Wala niya pili ang tao nga iyang luwason. Kundi nagpakamatay siya o namatay siya alang sa mga sala sa tanang mga tao. Ikaw ug ako. Muna ingan igsuon nga sa atong mga kinabuhi karon nga doon naman tayo gihambin, taguan nato sa mga kasing-kasing, dili gid na matago da sa Ginoo. Ang tanan nato mga binuhatan mabutya gid sa Ginoo, tinago man na og dayag. Mao na nga wala tay ikaiksot sa Ginoo, wala tay ikatago sa Ginoo bisan pag daghan ka itaog kanang mga himo tag explanation about sa atong sarili para lang gid ta matakpan. Sama gud ni David, ni Adan, sa diha nga nakasala sila at pinaagi ni iba. Unsa may gihimo ni Adan? Gitakpan niya ang iyang kaugalingon. Apan bisan sa iya kining gitakpan, nakita man sa Ginoo. Ginoo gud na. Dili nato malubag ang pangunahuna sa Ginoo. Dili nato madlimbungan ang Ginoo tungod kay ang Ginoo nakabalo na. Ang importante lang sa atoa nga kinahanglan ta og kining paglahutay, pagpadayon, no? Sa atong pagkinabuhi o Romans 5:4. Sige ingon diri sa Roma 4:5-4. Ingon ang iyang pulong dinhi sa 5:4, ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatong paglaom. Ato pa ang atong paglahutay makapahimuot sa Ginoo. Ug kini nga mensahe kanang giingon nga ang paglahutay makapahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatong paglaom. Muna isuon ayang kuan nga mulahutay lang ta. Mulahutay ta sa unsa man ang mga kaning mga pahimangno sa Ginoo sa tuwa. Kay diha sa pagkahimuot sa Ginoo
anaa ang paglaom. Ang importante lang di ay nga pahimuot nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili nato mapasagdan ang atong kaugalingon, kinahanglan mulahutay kita o magpadayon kita hantod sa walay katapusan. Ingon pa diri ni tuog yun ta nga ang Ginoo mas nasa iyaha ang tanan, no? Nasa iyaha ang susi sa tanan natong mga problema. Siya ang atong comfort zone. Sa John chapter 2, 23 to 25, Juan 2:23 hangtod sa 25. Ingon din samtang si Jesus dito sa Jerusalem, sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila, kay nasayod man siya sa tanang tao. Wala kinahanglan nga sultihan pa siya ni bisan kinsa may tungod sa mga tao, tungod kay siya mismo nasayod man kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. So dili na kinahanglan pagsultian ato ang Ginoo. Kay ang Ginoo nakahibalo na si Jesus Christ sa atong mga kasing-kasing ug unsa ang atong mga motibo. Nakita na sa Ginoo ug unsa na. Muna nga kung baga na mas dili pwede nga kita ang Ginoo mosalig sa ato. Wala na gihimo nga ang Ginoo mo'y musalig nato, apan gihimo kita sa Ginoo para musalig sa iya. Usay baliktaron man nato ang sitwasyon. Kita may magpatuo nga kita'y tama ug ang Ginoo mo'y mali. Dapat dili igsuon. Ayaw ana, kinahanglan nga kay ang Ginoo mahimo gud niya tanan. Siya ang muluwas sa tao, siya pud mo pa impyerno sa tao, siya ang muhatag mabitaw ng giandam ng impyerno para sa mga taong supakiro. Ang impyerno giandam na sa taong wala mosunod sa iyang kabubuton. Mo na maingon ta nga kabubuton atong gihumo, pero atubangan sa Biblia dili man tinuod. Gilimbungan nato ang atong mga kaugalingon. Mo na nga dili gid tapat nga limbungan nato atong kaugalingon. No? Mga sala nato ato yun ang isa likway. Muna nga atong ipadayon nato atong pagpangalagad nga kanang ato yung ipakita sa Ginoo nga sincero ta nga naalagad sa iya. Dili mga lagad lang ta tungod kay doon na tay mga gustong itago sa atong kaugalingon, matakpan nato atong sarili. No, but only God knows everything. Nakahibalo gyud ang Ginoo. Wala na nagkinahanglan ang Ginoo nga sultihan pa siya sa kuan sa mga tao. Apan ang tambag sa Ginoo, pulong sa Ginoo niingon diri nga sa Ephesians chapter 4 verse 24, isulob nato ang bag-o nga kaugalingon nato, bag-ong kinabuhi, and put on the new self which is the likeness of God, has been created in the righteousness and holiness in the truth of the truth. Pasabot nga atong isulob ang bag-ong pagkatao, mao kining sama sa dagway sa Ginoo nga gimugna created in righteousness. Gibugna diha sa pangamatarong ug sa pagkabalaan diha sa pagtuo. Mo suon nga challenge na ako sa imuha nga ayaw pagpakawala sa paglaom. Kay kung ikaw kahimutan sa Ginoo, ang paglaom anaa kanimo. Padayon lang, no? Dili ta magalunga sa mga pangalagad nato sa Ginoo. Sometimes na mga panahon nga nagkamali ta, mubarog lang ta, mubalik ta, dili ta ingon nga mo surrender ta. Padayon ta kay ang Ginoo, for with God nothing shall be impossible. Diba? Ang Colossus chapter 3 verse 10.
Unsa man pud ang iyang giingon diri nga comfort sa atoa. Ingon diri nga mao gyapon ang iyang giingon, ug isulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit may tungod sa Dios. Dili bot pasabot nga kita ang tan-awon sa Ginoo, kita ang gustong tuuhan sa Ginoo apan kita ang mususi sa Ginoo. Kita ang kinahanglan nga ato gyung klarohon ang atong relationship sa Ginoo. Kung ang atong relationship sa Ginoo maayo ba? No? Atong itaod o suoton nato ang atong bag-ong pagkatao. Dili na tadaan nga makatao kun dili bag-o na ta. No, itong itaod tong Christ likeness. Episo 3:16, no? Episo sa Episo 3:16 ingon diri sa pulong sa Ginoo nga naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang kinaiya himaya lig-unon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Na? Naghangyo ako sa Dios. Si Pablo, Apostol Pablo naghangyo sa Dios. Sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya lig-unon niya ang iyang espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Lig-unon niya ang atong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa espiritu sa Ginoo. Once nga ang espiritu sa Ginoo manaa kanimo, mo nay maghatag kanimo kalig-on bisan sa unsang pagsulay nga moabot, unsang mudangat sa atong kinabuhi apan ang Spirit of God, the Spirit of God will strengthen our spirit, no, our inner man, ang atong pagkatao. Ang Ginoo mo ay magapalig-on. Matthew 7:16, you will know them by their fruits, no? Una yun sa atong kinabuhi, you will know them by their fruits. Grapes are not gathered from thorn bushes, nor figs from thistles are they. Yung pasabot nga, kung magpugas ka og maayo, muani ka og maayo. Kung magpugas ka og grapes, no? Saman muani pug ka grapes. Kung magpugas ka og mangga, muani kag mangga. Kay dili pwede nga magtanom kag mangga, muani kag santol, dili pwede. Dili unsa ang imong gibuhat, mo nay dunay resulta. Unsa ang bunga, unsa ang imong gitanom, kamaayo ang imong gitanom, muani pug kag pagkamaayo. Kung ang imong gitanom panlimbong, ang imong gitanom pamakak, muani pug kag pamakak. Kay wala kay luna sa Ginoo ni ana. Ang importante gid igsuon nga magawas nun ta, mahimo tang gawas nun. No dili ta tong ginapos ang atong kaugalingon nga wala tay nasabtan. Dili kita magpaka-ignorante. Ingon sa John 8:32, and you will know the truth, and the truth will make you free. Ug ikaw makaybalos kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kanimog kagawasan. Sa ato paigsuon kung ang pulong sa Ginoo imong gisunod, ug ikaw makaybalos kamatuoran, no? Ug kining kamatuoran maghatag kanimog kagawasan. This morning, mao ni ang panahon nga ikaw na-deliver, nalingkawas sa pagkaway kaalam sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo maghatag kanimog kaalam aron ikaw makasunod sa kabubuton niya. Sa panahon sa una nga sa diyang wala pa kita nakabalos kamatuoran, unsa may giingon diri sa Juan 8:44, you are of your father the devil, and you want to do the desires of your father. He was a murderer from the beginning, and does not stand in the truth, because there is no truth in him. Whenever he speaks a lie, he speaks from his own nature, for he is a liar and the father of lies. No?
Sa unang panahon nga wala pa ta diha sa kamatuoran, ang atong amahan mao ang yawa. O gusto ni siya nga ang iyang tinguha nga musunod kita sa iyahang gusto nga mao ang iyang kinaiya nga mao sa mamamatay tao gikan sa sinugdan ug wala siya magbarug sa kamatuoran tungod kay walay kamatuoran dinha kaniya. Sa diyang nagsulti siya og mga bakak ug nagsulti siya sa iyang kaugalingong kinaiyahan tungod kay siya usa ka bakakon mao ang amahan sa tanang kabakakan. Muna igsoon nga kung ang imong kinabuhi gawasno na ka sa pulong sa Ginoo, so dili na ka anak sa yawa, anak ka na sa Ginoo. Una nga dili ta miingon sa tong kaugalingon nga wala ta gimahal tungod ining pulong nga. Bat tungod ni ining pulong sa Ginoo nga napadayag karon, dako ang paghigugma sa Dios di kanimo. Ang iyang gugma, no? Ang John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life. Muna igsuon nga ang Dios naghatag kinabuhing walay katapusan tungod sa iyang dakong paghigugma kanato, iyang gihatag si Jesus Christ aron kita mahimong gawasnon sa paghimog matarong sa paghimo sa kabubuton sa Ginoo ug dili sa paghimo sa buhat sa yawa nga mao ang kabakakan. Ang Romans 12:4-6, no? Ingon diri, for just as we have many members in one body and all the members do not have the same function, so we who are many are one body in Christ and individually members one of another, since we have gifts that differ according to the grace given to us. Each of us is to exercise them accordingly, if prophecy according to the proportion of his faith. Ang tanan doon na kita'y nagkalain-lain nga mga gasa nga niya ka nato. Basin ikaw adunay gasa sa pagwali, gasa sa pagtudlo, gamita ka na aron nga ang imong kinabuhi kahimutan sa Ginoo. Biyai ang mga daan nimong kinabuhi nga dili kahimutan sa Dios bisan sa mga tao nga dili mahimong ehemplo. Biyai na igsuon. Sunod sa Ginoo kamo ay magluwas nimo. Ayog sunod sa imong kaugalingon, kay ang imong kaugalingon unya mao nay hinungdan nga makapalaglag nimo tungod sa imong kaugalingon lang, no? Bisan pa kung imo pang paliton ang tibok kalibutan, imo pang i-offer sa Ginoo tanan, pero ang imong kinabuhi wala gihapoy kabag-uhan, dili gihapon. Ang importante ang imong kinabuhi i-offer, ihalad nimo sa Ginoo. Pwede man ta mga lagad, pero nay uban mga lagad nga wala pa nagidedikar ang kinabuhi sa Ginoo. Siya pay magbuot. Kung dili sugod karon, imo nang idedikar sa Ginoo ang imong kinabuhi, no? Nabautismuhan ka na. Unsa pa man ang naa sa imuhang kulang. Ang kulang na lang nimo nga i-dedicate nimo ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Instead nga ikaw magkinabuhi di kundi ang Ginoo mo'y magkinabuhi ug siya mo giya sa imong kinabuhi. No? We are crucified with Christ and we are no longer live in us, but Jesus live in us. No? Sa diyang gilansang na si Kristo sa krus o gilansang na ato mga sala dito, wala na, no? Wala na ta nagpuyo sa atong kaugalingon, dili na kita ang tag-iya kanato, kundi si Kristo. Ingon diri sa 1 Corinthians 12:14-18, for the body is not one member, but many of the foot, says, because I am not a hand, I am not a part of the body. No? It is not for this reason any the less a part of the body. And if the ear says, because I am not a part of the body, it is not for this reason any the less a part of the body. No?
Dili na siya. In the whole body where an eye, where would the hearing be? It the whole where hearing, where would be sense, no, of smell. But now God has placed the members, each one of them, in the body just as He desires. Unsa may pangandoy tinguha sa Ginoo sa tong kinabuhi, nga kitang tanan mulihok. Unsa man ang atoa karon moingon ka nga wa kay party, igsoon, sama sa ako karon. Kung ang akong kamot masamad, bation ako na. Muna kung ikaw parte man ka sa kamot nako, parte ka man sa lawas sa Kristo, parte man ka sa kamot ni Kristo, igsoon, body ka ni Kristo. You are the body of Christ. Wala ka discriminate, no? Walay discrimination. But go to your comfort zone, the Word of God. Walay discrimination sa pulong sa Ginoo. Ang giingon sa pulong sa Ginoo nga, ihatag lang nimo ang imong kaugalingon sa Ginoo. Salmo 139:14, ingon diri, I will give thanks to you, for I am a fearfully and wonderfully made. Wonderful are your works, and my soul knows it very well. No? Magpasalamat ko sa Ginoo. Kay ako mahadlukon sa imuhang kahibulungan nga mga buhat. Dapat mahadlukon tas mga kahibulungang buhat sa Ginoo. The wonderful are His works, and my soul knows it very, very well. Ug ang akong kalag makahibalo kaniya. No? Atong may balaan ug maayo ang Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo sa tanang butang. Tungod kay siya kita adunay kahadlok, no? Tungod kay aduna kitay kahadlok sa mga kahibulungang butang nga himuon sa Ginoo ug sa iyang mga kahibulungan nga mga gibuhat, ug ang akong kalag makabalo ug maayo sa iyaha. No, importante igsoon. Pasalamatan nato ang Ginoo ug kita makaibalo og unsa ang Ginoo sa kinabuhi. Nga hatod karon buhi gyapon ta. Dili man sa ingon nga unsa ang atong kinabuhi ato na dayong pasanginlan ang mga tao sa atong kasaypanan, kita og ang Ginoo ra gyud. No, wala nay pastor, wala nay mga young people, wala nay mga tao, kundi kita og ang Ginoo lang gyud. This is our battle, no? Dili ni gubot gira sa uban kundi imuha ni between you and God and the devil. Asa ka magpasakop, duha ra man ang kakon sa kalibutan, maayo dautan. Kung dili ka magpasakop sa maayo, adto gyud ka sa dautan. Kung di ka magpasakop sa Ginoo, adto gyud ka sa yawa. Mara kung magpasakop ka sa Ginoo, sunda ang tamdanan, sunda ang pulong nga giingon sa Ginoo. No? Proverbs 27:19, ang giingon, as in water face reflects face, so the heart of man reflects man. No? Kana bitaw mo tan-aw ka sa tubig, mo banda ang imong naong dito sa tubig. Mausab nga ang kasing-kasing sa tao mo reflect, no? Reflection. Kung unsa ang imong gibuhat, reflection na igsuon. Dili na sala sa uban, but that is a reflection. So kung unsa lagi atong gibuhat, muani gyud tag dili maayo. Kung dili maayo ang atong mga gihimo, dili pod maayo ang atong mga resulta. Na kung tanawon nimo kanang mutan-aw ka sa tubig, di ba? Unsa gingon sa Proverbs 27:19, kanang ingon dira sa pulong sa Ginoo nga kanang mutan-aw ka sa tubig ba? Unsay may tabo? No? 27:19 sa Bisaya. Ingon diri nga sama nga ang kaugalingon mong naong maoy imong makita kun mudungaw ka sa tubig. Ang imong hunahuna makita diha sa imong kinaiya. So, sama ra day ka niya nga nagdungaw ka sa tubig, ang imong naong imong makita. Dili man pwede nga ang makita sa tubig laing naong. Lain na ang istorya ana, lahi na po na nga istorya kung pagtanaw nimo sa tubig ang imong naong dili na mao, lahi nang naong. Pero imo man ang naong. Kung unsa man ang imong gibati, sa imong kasing-kasing, mao po nang mugawas.
no? Reflection sa atong mga gibuhat. Paigsoon, for the last message or last nga conclusion nga akong ihatag sa inyo, last verse, no? Genesis 1:27, God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. Una siya. Kung siya gibuhat sa Ginoo, nagbuhat ang Ginoo og lalaki, nagbuhat siya og babae. Wala na ilain ang gibuhat. Maura gyud na, lalaki og babae. Wala na mga extra unsa pang mga klaseng mga tao. Maura gyud na. So kung atong supakon ang pulong sa Ginoo, mao lagi na dito sa John 8:44, kakulimbungan nato ang kaugalingon ang atong amahan maong yawa. Ang gusto sa Dios nga kita mosunod sa iyang kabubuton. Igsoon, gigugma ka sa Dios. Ang mga pastor gipadala sa Ginoo, musangyaw sa pulong sa Ginoo para sa iyang mga gimahal o gigugma. Gimahal ka sa Dios, igsoon. Muna nga kung gimahal ka niya, dili ka niya pasagdan. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Hebrews 13:5, He never leave you nor forsake you. Dili ka niya biyaan ni pasagdan kung unsang imong mga problema. But go to your comfort zone, the Word of God. Let us read the Word of God. Kaya ang Word of God mo na mga pulong nga nagtabang nato. Dili sa paagi nga kita aktibo ta sa mga buluhaton, apan dili kita aktibo sa relationship nato na sa Ginoo. Ang importante ang atong relationship sa Ginoo igsoon. Kung ang imong relationship sa Ginoo layo, gusto ka ba nga mapaduol sa Ginoo ang imong kaugalingon? Igsoon, ang Roma 3:23 nag-ingon, for all have sinned and come short the glory of God. But God demonstrate us by His love. Romans 5:8. Buhi siya og iyang gipadayag ang iyang gugma pinaagi sa iyang pagpakamatay dito sa krus. Sigsoon, moingon ka nga wa po kay sala, Roma 3:10 ang ingon dito nga walay matarong bisag usa na lang. Bisag usa na lang kapudyot, walay matarong kundili ang tanan nakasala nawadan sa imahe sa Dios. So may gusto sa Dios atong kinabuhi. Roma 6:23 nag-ingon, for the wages of sin is death. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang kamatayon ni Kristo mao ang bayad sa tanan natong sala. Ang iyang pagpakamatay dito sa cross mao ang bayad sa atong mga sala. O gitagaan kita gasa. The gift of God is eternal life, no? Gitagaan kita niya kinabuhing walay katapusan. Dili sa gift of God. So atong iampo nga ang Dios magpanalangin nato. Igsuon, dili lisod ang pagdawat sa Ginoo. Mas lisdan ka pa kung maglikay-likay ka sa kabubuton sa Ginoo. Pero kung dawaton nimo ang giingon sa pulong sa Ginoo, nindot ang imong kinabuhi. Walay mo discriminate nimo, walay mo yamid nimo, ang tanan mahigugma nimo. Alang usab sa mga alagad sa Ginoo nga nakaron sa kahimtang ni ana ng mga sitwasyon ng mga tao, ipakita nato igsuon ang atong paghigugma sa ilaha. Dili man na ingon ta nga ilan ang tinuyuan kanang tanan naagi hapon na siya kinahanglan comfort zone. I-comfort nato sila. Kay delikado na kung maghikog sila unsa ilahang himuon, usapod na nga dili gid na kahimutan sa Ginoo. Dunay mga problema usapod ang mga pastor nga number 1 gid may mo comfort niini. Ang pastor mo immediate nga murag ginikanan ni ining mao nga klaseng sitwasyon. Una nga ang Dios, mga alagad sa Ginoo, kuan lang gid ta kanang padayon lang kita ang atong pamuhat, no?
dili nato i-discriminate nato ang atong mga sigkaingon tungod kay ang Ginoo wala nagpili, gipakamatyan niya ang tanan. So kita usab nga pinili nga aron pagsangyaw dili pud ta moingon nga i-discriminate nato kay kita usang pud ta ka makasasala kinsa man pud ta. Kinsa may nagluwas nato di ba ang Ginoo? Sa dihang giluwas ta sa Ginoo mura naman pud tag kinsa nga linuwas ra man pud tagikan sa atong pagpakasala. May pa may Ginoo nga way sala, makasabot pa man sa mga taong may sala. Pero kining mga tao nga naluwas na kuno. Pero og makakitag nakasala, mura pud og kanang allergy kaayo. Mura pud og way sala ba? Mura ka ipakita nimo ang imong gugma, ang atong gugma sa mga tao. Dili nato ipakita ang ato ang mga kanang gitawag og kanang one-sided nga pagkatao. Kay ang Ginoo wala nag one-sided. Mao bitaw na si Kristo nagdupa. Wa man siya nag-ana naglansang sa cross nga kini nang tuang yang gigamit. Ha? Wala pod siya nagdupa nga ang kinirang wala mo igiana. Kundi nagdupa gid siya, wala siya umbot pasabot nga giduphan niya tanan. Tanan mga tao iyang gipakamatyan, walay gipili. Unsa ka man nga sitwasyon, unsa ka man nga klaseng pagkatao. Ang kamatayon ni Kristo dito sa cross para na sa mga tao. Para na nimo igsuon. Ako magampo nimo karon igsuon. Kung anaaman ka karon nagapamati, naaman mo karon nagapaminaw, paminawan ninyo. Giunsa mo paghigugmas Ginoo. Gihigugma mo sa Ginoo. Kung dunay tao nga nagdiscriminate sa inyo, manubag na sila sa Ginoo. Ang nakanindot manggod kay ang Ginoo gugma. Una nga. Ang gugmas Ginoo dili tong unod dun nga gugma. Ang gugmas Ginoo is spirit, no? Ang gugmas Ginoo katong pagluwas sa atong kalag. Ang gugma sa Ginoo dili tong unod, kundi gugma nga kanang pagbati. Nga ang gugma nga naghatod kanatong kinabuhi nga walay katapusan. Si magpray ta. Halang doon og may gugmao namo nga Dios. Nagpasalamat ako ganimo Ginoong Dios nining taknaa karon sa kabuntagon. Nagpasalamat ko Lord sa imong mga pulong nga among nadungog. Ako nagampo Lord nga i-comfort nimo kami niining mensahe nga among nadungog Ginoo. Nagampo kami nga tudloi kami sa among kinabuhi. Giyahe kami sa kanunay sa among pagpuyo nining kalibutan. Ug unsa man ang mga kapakyasan, kalapasan, tudloi kami Ginoong Dios nga magpuyo kami nga balaan, magpuyo kaming putli diha sa imong atubangan. Ginoo, ako nagampo nga ang imong pulong is our comfort zone. Salamat Ginoo sa pag-comfort nimo kanamo karon. Ako nagampo nga ang tanan nga dunay mga gumunhap, mga problema pagkinahanglan sa kinabuhi. Lord, nagampo ko nga ikaw magadasig kanila sa ilang tibok kasing-kasing. Tagay sila kasing-kasing nga buutan, kasing-kasing nga masinabtanon, kasing-kasing nga mangyatagon, kasing-kasing Ginoong Dios nga dunay gugma sa usad-usad. Ug mao na akong ginaampo Lord nga niining nga higayon karon Lord. Akong gitugyan kanimo ang kinabuhi sa tanan nga dili itugot nimo nga ang discrimination maghari. But Lord, ang comfort zone nga mao ang word nimo mao'y maghari sa kasing-kasing sa mga tao. Salamat, Father God, this morning. We commit all these things unto you with praise and thanksgiving in our heart. Salamat, Lord, sa imong dakong gugma. Na tungod sa imong pagigugma, wala nimo gidiscriminate ang mga tao, kundi imo silang gipangita kung asa sila, kung naunsa na sila. Kung kinsa man sila sa imong atubangan, wala ka nagpili Ginoo. Ug mo na ako pag-ampo nga this morning, kung nag-ampo nga ikaw Lord, magatawag sa imong mga katawhan nga imong mga tinawag, mga katawhan nga imong gipakamatyan Ginoo, ug pilia sila nga mahimong imong katawhan. Father God, akong gitugyan kanimo kining tanang pag-ampo sa pangalan ni Jesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Amen. Maayong gabi, buntag di ay, and God bless sa tanan, sa mga naga-tanaw karon, naga-view karon. Salamat sa inyong pag-join, og ang Dios magapanalangin kanatong tanan, og God bless us all.